Si San Pablo sa atong unang pagbasa, iya yung giklaro pagsulti nga kung doon na may mga problema or doon na mga kasungian nato nga mga magtotoo, kinahanglan dili nato ipahusay sa maghuhukom nga dili magtotoo. Ang usa sa mga implikasyon niini nga ang spiritual, moral problems dili gyud masulbad sa legal way. Ang kanang legal way igo ra nang mosulbad sa gamayng porsyon. Ang makasulbad gyud sa moral o spiritual problems mausad ang espirituhanon o Diyos nun nga kaalam. Gilingi ay mong tupad na unsa ray problema nimo, spiritual o moral. Ana pananglitan kanang mag-away ang managsuon tungod anang kabahinanan sa ilang yuta nga gibilin sa ilang ginikanan nga namatay, nya mag-away sila. Unsa man ang problema ha? Legal, moral, spiritual, sama na. Ang ato rabang interpretasyon ana legal. Legal nya ato pulo sila mga Katoliko nya mangadto din sila sa korte magkinihaay. Pero kung ato yung tanaw managsuon guna sila, di na magilhanay, kabilin guna silang ginikanan, ilan ang giilugan. Laktod pagkasulti, moral na, sala na, di na magilhanay sa ilang isig kaigsuon, di na gani mutahod sa ilang ginikanan nga maoy ning hantal atong ilang mga kabahinanan. Dili na siya legal. Nya kun mudangop na ngadtos legal, musangko gina nga di na magtagdanay kanang maong mga managsuon, apil pang ilang mga anak hangtod pas mga apo. Di ba? Uy. So unsa may buhaton ingon didto ipahusay sa simbahan matud pang San Pablo. Kaya ang simbahan mo pahinomdom nga kanang yuta dili na inyo. Iya nas Ginoo nga gihatag sad ngadtos paningkamot sa inyong mga ginikanan. Higugmaan na ninyo at imanan na ninyo pagsabot-sabot mo. Ana, hangtod nga makahinomdom na sila bitaw no ang Ginoo man di mo'y tag-iyas tanan. Di na mag-away, maghinatagay na maingon na lang gani tingali tong nangilog. Imo na lang sad nang akong yuta, brad. Ana. Kay sus kadako ding sa aning akong gibuhat. Di ba? Muila na gani ang tao sa iyang sala kana naduol na siya sa Ginoo. Muna si Kristo mipili og mga 12 ka apostoles dinhi sa tong ebanghelyo aron mahimong sinugdanan nga maoy mo padayon sa mga buhat nga gihimo ni Hesus nga gisulbad niya ang mga problema sa kalibutan. Ang mga Pariseo, ang mga Hudiyo nga mga leaders adtong panahon ni Hesus dili na makasulbad sa ilang problema. Nganuman nagsalig na lang sila sa mga tawhanon nga mga balaod, tawhanon nga katakos, kanabang gitawag na to tawhanong mga maghuhukom. Purting daghanang balaod nga gitudlo sa mga Pariseo ug sa mga iskriba nga wa na gyud maigo sa solusyon sa ilang gipangandoy nga kalinaw, kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Motong pag-abot na ni Hesus, lahi siyag pamaagi. Ang iyang gitan-aw unsaon pagbuntog ang yawa dinhis kalibutan. Kay ang yawa mao man na siya magpaluyo nato, mao na siya mo duwa-duwa sa atong tawhanon na kahuyang. Ug unsa man ang atong tawhanon na kahuyang, kana gyung mosalig nata sa atong personal nga pagpanghukom. Pananglitan ikaw asawa, kakita ka sa imong bana nga purting hubuga, unsa may imong hunahunaon? Unsa man? Way batasan, nagpakauwaw lang
gausik-usik lang ana. Pero di ka kakita nga iya day nang kahuyangan nga nabiktima day siya siyawa, nga giilad siya siyawa nga ang iyang kinitaan ihurot og inom, huyang day kayo ang imong bana. Weak ba? Weak. Nya di makakakita na imo din siyang bunogon, imo din siyang kasaban, imo din siyang palayason, imo siyang buwagan. Wa naman kakakita nga siya di ay nabiktima siyawa. Pero ari ka sa Diyos nun nakaalam, makaingon day ka pagkahuyang sa akong bana. Nya mo na inikakita na nimo nga tong hubog na kayo, imo ding tabangan, nya inigabot sa inyo, imo ding atimanon, inigkahuwasan na mo ingon day imong bana, nanay loto diha day nga pagkaon ka. Wa ra ba ko kalungag ni ngano man wa man tay kwarta kay murag nahurot man to nimo gasto gabi. Hala, animala gining bisyuha nya wa taroy bugas karon tibok semana wa kitay kaon ani kay nahurot man gid nimo tapa man kuno kay gibiling utang dito ana nya gihurot ra balsa nimong suka na napay imong tuhod nangapangos kay nahugas kanal ana sa unya ikaw unsa may imong gibati naguol ba yaon ta ko pero unsaon man nga lab mantika kuan lang kita inunungay lang kita ani. Unsa man kay batios bana ini ka kuan ni ana ini ka experience niya ana magsige ni sa ingon animal gining bisyuha animal gini biyaan ko na ning bisyuha sao man pagbiya day ikanay kobra sa akong sweldo tagain na lang kog pamliti aron di na ko kapalit anang red horse ingkaw niya pwede man na utangon sa di na ko mangutang kay madaot ani so siya na mo i-realize tungod kay ikaw ni antos, ikaw nagpaubos, ikaw nahigugma. Og mao man ay solusyon ni Kristo. Mao bitang ningon si San Pablo diri, dili ba maayo pa nga kita maoy tikasan kaysa kita maoy manikas? Dili ba maayo pag kitay lupigan kaysa kita maoy manglupig? Ngano man tungod kay kining atong wisdom nga tawhanon nga di kita magpadaog, di kita magpapildi, kita gihawd, kita gyud maoy powerful mosangko nis mga sala. Mao nang niingon diri si San Pablo nga ang magbuhat og dautan dili makasulod sa gingharian sa langit. Ang ato yung ultimate goal nganong magsunod ta aning atong mga pamalaod nga Dios non langit. Kay kining kalibutan mulabay ra ni unya kun magsunod tas balaod sa kalibutan maglisod taglikay aning mga sala na tanawan ning mga sala gibutang niya dire ayaw limbungi ang inyong kaugalingon kay ang mga tao nga makighilawas nun og nagsimbas mga Dios-Dios o mga mananapaw o makighilawas sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakob o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa langit. Kini man atong tawhanon nga kahibalo kining ato ganing tawhanon nga mga balaod dali kay malusutan og sala sama pananglitan sala ba ang pagpatay sala dili kusga. Pero naatay balaod nga abortion, naatay balaod nga euthanasia. Di ba? Sala ba ang pagpakighilawas sa isig kababae o isig kalalaki? Sala. Pero naatay balaod nga allowed na ang same-sex union. Malusutan ta ba? Malusutan. Sala ba ang pagpangurakot? Sala? Sala? Imagine na lang atong nasod nakalusot mao pay mga haod kasagaran ang katong kusog mangurakot di ba malusutan ra dayon ba dagko kay niglungag ang atong balaod pero ang balaod sa Ginoo kinsa may tig-check ang Espiritu Santo ang gahom sa Dios mo'y mo check nato. Mao bitaw nga niingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Nganong nalipay man ang Ginoo sa iyang lungsod kay dili makahari ang yawa
diha sa lungsod sa Dios, kay ang gisunod sa lungsod sa Dios ang Espiritu Santo. Og ang yawa makit-an gid na sa Espiritu Santo, di na makalusot, pero sa mga balaod nato dali kay makalusot. Bisag mo gamit patag mga instrument kanang moingon nga makaditik og tao dito lawom sa yuta, malutsan ra gyapon ta ana, no? Oh. Pero ang Espiritu Santo di kita kalusot. Makit-an gyud hasta ang katong kinataguan sa atong kinabuhi. Muna si Kristo kay wa man kalusot ang yawa, wa sad kalusot ang yawa diha sa mga apostoles. Unsa may nahitabo? Nanggawas ang gahom sa Ginoo. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang mga tao nagpunsisok og duol ni Hesus o gustong mohikap niya kay gikan kaniya nang gula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Og tungod ining maong gahom, nawagtang ang mga sakit, nangawagtang ang mga yawa, nangabag-o ang kinabuhi, og nanindot ang katilingban. Pero kining atong balaod sa tao, og mao na lang gisaligan, musangko sa kamatay, musangko sa gubat, musangko sa panag-away, nga wa nagyoy panaghiusa, kagubot o kalaksot sa katilingban. Mao na ang atong kalibutan karon, laksot na kaayo. Naa ang tanang problema, lawasnon, espirituhanon, moral, social, economic, naa nato gibombahan tag maayo. Nganuman may kaitang pagkailad sa yawa nga nagsalig na lang kita aning tawhanon nga hukom, wa na ta maminaw sa Dios nung hukom. Gani og magamit tag Dios nung hukom sawayon ta, way siguro patyon pata. Og mao nay gidangatan ni Hesus, nalansang siya sa cross tungod kay gatsunod siya sa Dios nung hukom. Si San Pablo ug ang ubang mga kauban, mga apostoles, nangamatay pudtog martyrdom. Si Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, nangamatay sa lingi ay mong tupad. Ing na andam na kang mamatay, ing na andam na ingon ayaw lang padiroy o di ka gustong mamatay, hala sundan ang balaod nga tawhanon. Tanawa di ba, di jud ka mamatay pero daghan kay kag mapatay. Daghan kag mapatay, pero kung magsunod ka sa Dios noon nga kaning kuan balaod og hukom, ikaw ray mamatay, daghan ang malipay. Ana no, sama anang balaod nga panghatag yun, pamalit yung slat. Kanang balaod ra unsa man na, Dios noon o tawhanon? Tanawa di ba lipay kay ta kay ni-increase na sa dangatong halin. Pila nay halin na to ron sa atong SBF dat, niabot na og 37,863 ka slots ang atong halin. Nya napay 22,137 ka slots nga available. Nya do na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 221 ka slots. Atong pakpakan ang namalit sa SBF dag. Padayon gitag palit, Diyos no ni siya. Ngayon niya pa din mahurot atong kwarta na. Abangan ang susunod na kabanata. Ang Ginoo dili na matugkad sa tawhanon. Ang atong tawhanon moingon man ta, kung magsigi kog hatag mahurot ang akong pundo, di na maoy gahom sa Ginoo. The more you give, the more you receive. And the more you give and give, the more you receive and receive. Na siya. So ang ato na sang sitiyo nga slot para ni sa atong pagpanghatag og mga bugas ngadto sa ato mga kabos kaing pamilya, ato sa silang himuag balay, gasige na tarog evaluate sa mga applicants. 40 naman hinoong daghana, pero ay mo kabalaka ha kay di na namo buhaton ang tanan. mulimit tag mga 61, no? 61 kabalay, pero ato lang tanaw asa ni abot og daghan ang muhatag aning atong sitiyo daghan pud tag mahimo tingaling mga balay, daghan pagitag mahatagan nga mga pamilyang kabos og tag 5 kilo packed rice. So ang atong halin
Niabot nag 4,345 kaslats, naapay 65,655 kaslats na available nga tag 100 pesos per slot. 100 ra gid na pesos. Kita ang ato dinhing gobyerno budget million, billion, pero murag way epekto kayo. Pero kita budget lang tag 100 pesos imong i-share, makatukod na nagbalay. Di ba? Tungod na sa grasya sa Dios. Unya makadawat pa jud kag daghang grasya. So salamat kayo sa namalit ha. Unya doon na sa ni 61 slot challenge, tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 17 ka 61 slot challenge. So pakpaka na sa nato ang namalit sa Sitio MM. Nganong ato manggipakpakan ang Ginoo o ang namalit niini, makasinati ta sa gitawag og gahom sa Dios. Ang mga tao sa una magsunod ni Hesus, di na gani hapit manguli tungod sa grabing gahom. Pag-abot sa mga apostoles nila ni San Pedro, San Pablo ug mga kauban, ang mga tao murag gyapon gisuyop tungod sa ilang gahom nga gipanghatag. Pag-abot ni San Vicente Ferrer ug sa mga santos hangtod karon sa mga santoson nga mga tao, ang mga tao magsigig sunod kay masulbad ang ilang mga sakit, kasakit ug mga problema. Mao na nga ningon gyud si San Pablo, ayaw mo paggamit sa tawhanong hukom, gamita gyud ang hukom sa simbahan, ang hukom sa Dios, kay igo gid na sa imong problema, dili mapun-an ang imong problema. Manindog ta.